pulong sa Dios wala lang nahigot sa nasulat kung dili na ay pulong sa Dios nga wa masulat nga mao nay gipasa-pasa sa mga magtutudlo sa iglesia ngano man kay ang kahibalo sa Dios, ang kaalam sa Dios gitugyan diya sa iyang simbahan aron makasabot kung unsay nakasulat diya sa balaang kasulatan. Kanang mga amigo na to mga sulpod nagki-claim lang puro na claim puro na bitong angkon-angkon apan walay basis. So, for example, granting admitting nga that the Bible kanang inyong gituuhan, ayaw ka mo pa simbang Katoliko ha, nga pulong sa Dios, ang Biblia. Asa mo magkaton na. Di ba, ang sulti ninyo, di mo to kung di mabasa sa Biblia, asa plus Biblia. Nga kanang Biblia that composed of Old and New Testament, mauna ang Holy Scripture. No. Asa man nagbabasa sa Biblia? Asa po mabasa sa Biblia, nagisgutan na sa mga apostol. Nga kanang Old and New Testament, nga maunang libro ka sa inyo, sa 66. Sunulat na nga pulong sa Dios. Maunang sunulat nga pulong sa Dios. Asa man na? Asa po sa Biblia, kapitulo, bersikulo. Nga, niingon ang mga apostol nga, scripture lang ta. Wala nila yun. Wala eh. Amot na, itubago na yun. Kung itubago na yun, good. Yan, maminaw ko sa tubag, matanaw ko. Mag-observe ko. Mahata ko reaction sa inyo ang tawag inyong tubag. Pero sigurado yun ko. Karoon palang gani. Usa palang kapunto sa kong gihatag, wala ninyo gitubag.